Nicole! Ay, inuok ko. Nicole! Nicole! Ay, Diyos ko, di na po tubag ng bihanan ni. Nicole! Nicole, gawas diha! Nicole! Saan naman po panyang, oy? Dali sa diri ba? Saan mo na panyang? Gawas diha ba? Saan naman po na? Gawas diha ba? Samok ni mo, Dali, mangyari na saba. po pagbugas. Sige, dili ulit ito mahirap bugas. Labas sa diha, kaya na ako isulti sa imuha. Saan naman po? Naikuan pa ni, nagkuan, nag-recruit. Saan ang rekruta? Mamaligya daw ta. Og? Himuon tag-runner ba? Okay, mag-runner lagi ta, uy. Runner? Oh, runner ba? Adi ko, oy. Ano man? Kapoy na anang mag-runner ka? Balik ko nag-jogging. Ang dili man ng ana, uy. Di na mag-jogging. Saan sa lagi? Mag-runner sang duha ba, mag-runner. Unsa gani atong i-runner no? Siya bukoy o butoy. Siya bukoy o butoy? Oh. Unsa nga? Nakoy pakita sa imo. Labas na gud, labas magali ba? Tama na. Nakoy pakita sa imo. Dali na ba ipakita na ako sa imo ha kung unsa na ng mga item. Sige lagi. Ha? Ano magyud nang Interesado ka? Dali. Lingkod ka dito pa niya. Sigura ko biki. Ay, nagdadalad ko ni anak nako ba. Luya Okay, na. mabinglan ani oy. Luya pa na imong anak panyang. Uy, daan na pagkatao kanya. Doon pagpalit ni. Ay, luya. Uy, asan papa ana? Basta ay si pangutana kay. Sige, ano asa naman imong ingon nga? Kani oh, kani ba? Asa? Runner ta. Runner o siya bukoy? O siya bukoy ug butoy. Unsa gani na ano pa Asa tan awa doon ko arabe kay murag Ya ka naglisod na ko ning arisgan. unsa man magsikol? Kuan ka kanang interesado ka? Gani interesado gani ko unsa man na. Hasol ba ning bataan ni? Uy, ani mag Luya nang imong anak panyang oy. gibaton na pud siya uy. Ilan ikaw ka yang patol. Gibaton man Kada ko ba? ana mo runner ba? Oy, tao diri. Wala. Ha, wala. Wala. Kani ba? Mo ni ba ang mga item ba na Daw, paligyan ba? Tanaw daw ba? Willing ka ma-runner. O lagi ba sa mga kwarta lang? Kung mo ni siya ang gitawag og Kwarta. tanawa. Halinon kini sa mga madlang people. Gani? Butoy capsule. Butoy kapsul. Oh, Diyos ko, halinon kay na, bestseller na niya. Mo ni pinakabago ng product karon, Nicole. Ano ba na? Shabukoy liniment oil. O din na siya bukoy lalim. O mauna, nindot kay na, ginuo ko. Pwede si moto na Simula, kanya. humot kay na. Humot gid pa niya. O, di ba, humot kay no. So, kuan. So gid mo. Ano ta ka sa tagian ni, sa amo. Ako madapit ang kuan ani. Ato ta karon. Sugot ka. O mo man ko. O, sige, sige. Luya nang bataa pa niya. Uy, lagi, uy, ako naghasol jud ko ani bataan Nicole ba? Oo ko oy luya. Wala pa jud kay babinlan ana. Sir. Ha? Sir, ha? Sila kani? Bulog mo ilang anak niyan. Ay, sir, shabukoy ko. Ay, sir, Shabukoy? Shabukoy, sir. Shabukoy liniment oil o kuan, sir. Butoy capsule. Mapalit ka, sir? Shabukoy liniment oil? Yeah. Muna yung usaron. Di sa. Oh, ang. Kung saan man to, ano to? Pagkagamay Ito pa gamay? siguro. Binog mahalinan na ta, uy. Ito ganit ako no. Ah, sige lang, ato na itong kagihan ni. Lahi day nga siya bukoy iyang gipangita pa Ato niya. na itong bangag, ani. Ay banga. Ato na itong mabangag. O sige ba niya? Daghan kay nga ni. Sige para makakwarta pa Sige, sige, sige. Kapay Tara, tara. magtundos balay. Ha? Uy. Asa naman tapan niya murag layo naman tag-abtan. Ha? Asa naman ta ani? Kasama itong giingon ni sir na ang bangag dapat. Uy, Si bangag. bangag ba ka na sudan? Mga istakanan sa shabukoy yung sa butoy, kapsul. At ba nga sa puti nga pader? Kani? Mauman na no. Ano ni? Oo, siguro ni. Adiri Oo, siguro. atuan na nato tara ba? Tingnan na Wala nato. ka dato man din nila. Uy, Tago man dai ni diri dapit. dato man di sila no. Dago gani. Anay gate diri dali. Ayo ta. Ay gwardiya oh. Ayo. Ayo. Wala ni panyang? Mao ni bangag diri. Ayo. Gwardiya. Ayo. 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 Mauna ni panyang? Ha, ano siya dato kay sila no? Ha? Nasi. Nasa si Busing. Ha? Uy, naman lagi ni. Daman lagi ni Asa diri. kagikan? Dito. Ha? Dami kailangan sa bukoy. Sa bukoy og. Butoy. Hari dia. Mo di kanang bangag diri. Ya kagikan? Dami ay tama lagi. Sa lawas. Sa lawas, Ano na nagtig-massage dia? Mamagi siya. Nada, nada. Ah, nasi Busing dia? Nasi busing. Ayo, nasi Busing. Ha? Oh, nasulod. Nasulod? Inabi ka ng ang mga katong runner niya. Hala, taas sa balay nila no. Uy, layo ah gikan sa gate, layo man dai. Lahi ang gate nila no niya. Oo, man Nindot kay ang gate niya. Simple na kay kahoy lang nasa sulod no. Kahoy ra. Ah, sige. Ayo. Ayo. Ha, Ayo. si Kuan dia. Si Buskoko. Buskoko. Wala diri sulod. Nada sulod. Oh. Unsa diha? Ay kara. Ingna daw na atong yung mga runner.
Boss, wala sila, boss. Sudlaw. Sunod na lang mo din, madam. Sige, musulod na me. Sunod na lang mo din, madam. Muna na ko na yung anak. Paniguran sa ako ni bata diri bi kay naglisod na. Diha na ka na. Nakida lang ani ko na diha na ka na. Dahil na nasusuko ko. Pakaon na ba ni mo ni Ay, Katot? Diyos ko. Ara, madam. Sunod na madam daw. Boss ko musulod na me. Okay, sulod. Kauban ba ako kung kuan? Sulod na ta. Tara boss, Oy. kauban ako bossing. Amo ni musulod pagkaran niyo kay. Oh, sulod ni siya. Apply ko pagkaraan kay mga product. Ismo ko gamay kay para makuha nung si bossing ko. Boss ka na napaka ma-stack mga item da boss. No. Dagan bubalik. Ay, duwa na lang gyud kabuok gyud. Ado nakabuo Gawin na na. malalapan niyan. Ikaw na Dagan lang. dagan kini magmahali na koy. Hali na mo kay ni good. Unsa na unsa na boss? Mo ni isa siya bukoy ni. Sa bukoy linimento oil ug kuan. Ani. Butoy Kapsul, kapsul. kapsul. Nicole, ano na kabuk Nicole? Imo na lang na kanya. Dili, isa-isa ta. Ako aning butoy kapsul, ang baligyan ni. Ay, ako alam ng buti kapsul. Imo na. Imo lang ni siya. Ako aning sa bukoy liniment oil. Kamu na bahala na. Epektibo mo na. Utana siya boss, epektibo mo daw kay. Ibo kay na siya. Isa ra katuluan na. Duwang kalago. Dagan na buang ano, sa kay epektibo no. Unsa man? Runner ka? Okay. Runner ko. Nya. Ang bayad na boss. 50-50 tanin niyo. 50 na. 50. So karon magsugod na may kuan runner na ron. Oh, so di na niyo para mahalin ang laro. Ano makay mga item abot sunod? Una pa. Dagan pa? Dagan ba to? Isang patak. Sa pato ka kuan, wing ban. Isang patak lang ni. Oh. Epektibo na. Epektibo na. Sa man. Patak lang kanya. Mo isang patak. Sige na. Isang Sige, patak. Isang katutak. Para makakwarta ka ba? Luwi ka mo gani ko ang good. Wala ko trabaho. Oo, paano niyo ta? Trabaho Bayna ba? Kwarta-kwarta pud mo. Boss, sige na boss no. Balik kami diri pon. Balik kami diri pon boss. Sige. Sige boss, salamat po sa boss. Na inuabot. Sige boss. Tawagan na ta. Asa sa ani mamaligya dapat pa niya. Ah, kadali lang Nicole, da magbalay diri ah. Ito, toy balay sa unahan. May gaya ako nagdalag bata oy. Ako gibilin. Nana de kay mabinlan. Muna ko gibilin. Ani murag may tiguang ito ba? Kana gani oh. Sige palit na. Tara ni utsuon. Tatunot dati. Tara. Saan dapat yung tiguang? Nadili oh. Nala. Ay, naaraman dahil ko. Mayong hapon. Hinapon sir. Sir, kanang gamit ka ng special. May special offer, sir ba? Si mga sir, mapalit ka ni sir? Dili ni sabon, kung ani siya kanang Shabukoy o. shabukoy, liniment oil, o kuan. Dili, kapsul. Okay na sa mga boss kay labon na nga. Gusto ka mo inom og tanduay taga gabi eh. O, nya, butoy kapsul. Unay nimo, ihaplas lang nimo ning shabukoy. Butoy kapsul, Tanggal lang suka. kanang panuhot nimo, mahuwasan pa kasi imong giinom ng tanduay. Ano, sampuli. Ikaw ma'am, mo paan ka butoy kapsul, ma'am? Isa na kayo naman yung ma'am do. Ya, Haplas, mo kanang kalab day na dili oy. So, palit ka, boss. Lato na kayo. Brato na siya boss, ang patak tanggal lang. Ayan na. Boss mo. Palit ka. Sir? Ha? Ilang saka? Di lang sa. Ano man, sure ka? Siya Di man na shabukoy ba? Haplas, Ano lelemen. na? Mauran nga lang na sa bukoy, mauran. Di ka? Shabu gyapon. Di ka? Hindi lang ko, di ko. Tara, di man. Isang palit, sayang kayo. Sayang kayo. May promo. Dili na jud unta ko mo gamit ni ining mga produkto ha. Sukad kay tungod nagbag-o na ko. Pero karon nahimugso na pod. Sukad na paggamit nako og shabukoy, herbal liniment og butoy capsule nawala ta ng panuhot. Shabukoy liniment oil og butoy herbal capsule. Ug hantod karon ako agihapong gihigugma ang pagkaayo nako ni ining mga tambala. Shabukoy liniment oil og butoy herbal capsule. Palit na.